Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ng tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabin na ninyo Dr. Rene Obra o Atty. Elaine Bathan, ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Carmela, 28 anyos ug minyo, taga San Fernando, Cebu. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong irregular nga menstruation, hinungdan nga murag lisod ko nga mamabdos. Aron ni sabtan, sugdon ko sa dihang bag-o lang kong naminyo sa kumbana karon. Ingon ini ang mga panghitabo. Salamat ninyo! Salamat ninyo! Papagid, day? Negative mong gihapon ang piti, dong. Mao ba? Sorry, dong, ha. Paabot lang ta. Yatag ra lagi na sa Ginoo nato. Salamat sa imong pagsabot, dong. Hala day, uy! Kung ingon anak nga, layagonon di ay kayo ka. Mag-isip yung kagpanganak anak. Mao ba, day? Oo, uy! Naamag ko iyaan gani nga, wadig ka anak kay layagonon masag kaayo. Unsa? Ipacheck ng imong layag, oy Carmela. Usa ka tuig og duha ka buwan ang imong pinakadugay nga layag. Uy, di na normal, uy. Mao lagi, ma. Ipacheck na, aron maalibyuhan dayon na, kung doon na may kinahanglang buhaton anang imong sitwasyon. Kuyaw kung dili mo makaanak anang magtiayon. Ma. Niyan ang result sa ultrasound. Normal ba ang imong mattress? Sa pap smear po nimo, normal ra po imong mattress. Mao ba, Dok? I-refer ti ka og laing doktor ha aron ma-prolactin test ka. Unsa man na, Dok? Sabi ka taas imong prolactin level, hinungdan nga layagonon ka permi. Unsa, Dok? If your prolactin is high, it can prevent the release of an egg during your menstrual cycle. Unsa may angin na kong buhaton, anak, Dok? Changing your diet and keeping your stress level down. Ha? Dunasad ko ipapalit nimo ha nga pills aron madumdum ang imong regla, okay? Okay, Dok. Pero dinasad ko i-reseta nga tambal nimo para paubos sa imong prolactin, ha ba? Okay, Dok. Kumusta man? Nako do nga pills, aron mo dumdum kuno ang akong regla. Mao ba? Oo, maayo hinoon. Obserbahan pa rin ako dong. Maayong taoy, ma-okay na ni. Aron makaanak na ta. Gusto na sad kay kung makaanak ta dong, uy. Day, Carmela. Unsa? Tagduha ra ka adlaw imong regla? O lagi mo. Regular na hinuon akong regla, pero pagduha ra sad ka adlaw. Uy, normal ra ba na? Wasad ko mahibaw, ma. Nalipay na unta ko kay regular na nga akong regla. Pero mausad lagi, tagduha ra sad ka adlaw. Uy, nakabantay ko nga, lasaw nga, itong-itong. Warasad na ko panong balinga kay basig nag-adjust pa sa akong hormone sa tambal nga akong pangtungal. Padayon gihapon kong inom sa tambal, nagreseta na ko sa doktor para paubos sa akong prolactin level. Hangtod nga, may nabantayan ko nga reaction sa tambal sa akong lawas, nga wa ko makauyon. Unya, Unsa ka, day? Milihin mo ng naon mo. lagi dong, mga reaction sa tambal nga akong gitumal para
paubos sa akong prolactin level. Unsa? Naglibog na din ko kung ipadayon pa ba nina ako o dili. Day Carmela. Unya, kung di na mo ipadayon, di na lang ka manganak. Ma, gusto taong kong makaanak, uy. Pero murag, dili man kauyan akong lawas sa mga tambal ko. Agwan tahon na nimo, kay basig nag-adjust pa ng lawas nimo. Pero ma, Ikaw lang. Kung di ka maning kamot, basig mangita naglaing bana mo. oh, ma. Day, gawa sa murag mulingin akong naong ba? Muram sa kugtok on good. Uy, day, giba-check up na lang mo imong thyroid gland? Ha? Ngano di ay? Nga na mura magagtukon, bi. Sa akong natungdan, no? Kung nakay problema sa imong thyroid gland, dili dyan ko nung makaanak ang babae, anak. Unsa day? Na problema gid kay ko ani dok kay gusto gid ang tanan ko nga makaanak man ni sa akong bana ba. Pero naglibog ko sa akong angin buhaton. Ang akong mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana. Tinuod ba kung na problema sa thyroid gland ang babae, dili siya makaanak? Ikaduhang pangutana. Nihuno ba kog tumar para sa akong prolactin kay mulingin man gud ang akong naong. Unya, mura ko gituok. Ngano magka ni dok? Ikaduhang pangutana. Posible ba nga mabaog ko aning akong sitwasyon ron? Og nga naman nga bisag ni-take naman ko og pills, mudumduman ang akong menstruation pero nganong itom-itoman unya lasaw. Ikaw pa ito katapos ang pangutana. Nganong taas man kay ko prolactin level? Kung sa may hinungdan da ay ini, Dok. Kung ngunong ko pagtuman og pills, ngunong basad ang akong regla? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Carmela. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa itong programa, kini ang akong suliran. Ano yan na ko, si Dr. Rene Obra, magiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambal sa mga problemang medical, kay medical doctor ako, psychological, emotional, behavioral, kay usaman ako ka psychiatrist, o mga problema sa mga ginadiling drugas. Pero sama ko ka drug addiction specialist. Kasi pamahagi sa magpadala sa mga sulat-suluran rin ka na mo. Pwede ka magpadala sa mga email, suliran_612@yahoo.com or sa akong Facebook account, kini ang akong suliran, official writer's page. So, di mas mong bata sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Ningdak Bayan sa Subo. Ang ato magpuklo nga pagtulunan karong adlaw, mao kini nga being happy is the greatest form of success. Magipaya ka ta, kontinto ka ta, kung sa'yo na to, nanong ka niya, o dugan mo nga, abot ang panahon ng bunga na niya, mabuhay kang baka, dugan mo buntis lagi na malugay, ayaw cylinder, umuhay ka kanding, dugay mga anak, amagi kang buntis sa mga anak, ano yan lang ang pagkahon mo mo nagnaper, buntis lagi mo na, okay? So, happy na rin tayo ha. Basta aso kasi it's not against the law ha. Nadilig ka, yung maluto ko ba, mag-happy ko, mag-hitog sa buko, pero ma-happy ko, wala po nala. Kasi kita ka. Okay? Standby mo mga sukitig paminaw kay mo balik mi kauman ani nga pahinumdum. Ito na po karagalawa, si Carmela. Nagkanta ng Carmela na. 28 years old, married, taga San Fernando, Cebu. Wow, nagkana ba tayong mga kailala sa family, nga De La Piña family, musta naman kayo si Pitoy, musta naman ka Pitoy, nantang ito ko sab, itong Sibiliano ito, limot ako itong mayo kayo mong Sibilieta family. Si Juan, si Bong Mendez, dahil sa San Isidro, San Fernando, Cebu. Thank you very much, Bong, sa imong ticket sa rubling video sa ako. Okay, so ang problema ni Carmela, may tungod kaninga irregular ang iyang menstruation, no? Irregular ang iyang menstruation. Lisod, sunod ko na siya kapag pangalak, okay, irregular ang iyang menstruation. Ano ba ito? So, ako lang din paningkamutan ni Pubag ng pangutaan na Carmela, no? Ang unang pangutaan ni Carmela, kining, tinood ba kung nga ay problema sa thyroid gland, ang babae, dili siya magkaanak. Well, usa ang hypothyroidism na hinungdan nanong mag-isod sa pagkaanak. Pero dito nga, di na hindi magkaanak.
Maglisod lang, ha? Kay kung nabi problema sa thyroid gland, mutaas manggod ang production sa ganitong prolactin, ha? Mag-speaker dito ni kutod na po sa akong naibalaan na Carmela, kaya di ba ko bigay ni. So kaning prolactin, mo ni siya responsible sa mga babae sa kanang inyong pag-develop sa inyong breast, nga magkuha ng daghang gatas, nga kung mataas ka nini siya, mo nang mag-regular ang inyong menstruation, ha? Dili mo pil-pil kayo, kay dili man regular mo gawas ang egg cell na during sexual contact, mo fertilize sa sperm sa imong husband o imong sex partner. So mo na nga ang hypothyroidism, this is true with kidney problem. Mo na usas mga hinungdan, o nga, maglisod pagpanganak ang usa ka babae. Kay taas man siya og prolactin level. So po may mga lain mga inungdan mo taas ang prolactin level sa usa ka babae. Kanang extraneous ang pag-exercise, ha? Wala. Kaduhang ko tala. Niunaw ako umal para sa akong prolactin dok kay mulingin nang good ang akong naong unya murag og gituok ngano magkato. Well, kinalay kuan din butang din sa normal ang level sa prolactin, ha? Sa ug buntay sa babae ang prolactin level taas. So normal is kung nabasahan, normal is below 25 nanogram per ml. Sa mga lalaki, below 20. Pero pag buntis sa babae, taas ni, to as high as 400. So, ako balik ko, kung saan may tabo kung taas ang prolactin sa kababae, mag-regular yung menstruation, dili ka sa fertile, mag-saan mag-menopause, no? Nasa dryness sa yung vagina, mag-man siya, mag-init, mag-hot process, no? So, balik ko na ko, ang makapataas gisem, kundi stress, ha, either physical, kanang grabe ko yung exercise ito ng mga tiyat, mutaas ang prolactin level na, di na mag-distress, or kanang terming na psychological problem, anxious, makatog, may mutang, mataas ang prolactin level. So, nasinungdan nga, mag-regular administration, huwag dili magbuntis, ha? Kanang mag-breastfeeding dito ng babae, di ba, di man na magbuntis, di magbuntis, kitaas mo ang prolactin level na. Kaya anything na maka-stimulate sa nipple sa babae, makataas sa prolactin level. Muna sa mga hinungdan nga, kanang mataas, dili siya fertile, no? Katulog ko na, pwede ba dok nga mabaog ko aning akong sitwasyon ron? O nga naman nga, bisa ni take na ko og pills, o dumduman tuod para, pero nganong itong man kunya lasaw, ang iya siguro menstrual blood. So, malagingon ako, kung taas ang imong prolactin level, magka-regular ang imong menstruation, o the same is true with the amount and the color. So, avoid na lang yung ka o kining mga alcoholic drinks, avoid ka aning mga gabi nga kining workout o magpa-check doon ka sa imong kidney functioning o sa imong thyroid functioning. Natay thyroid panel exam, no? Ilan mo ang thyroid stimulating hormone mo, taas ba, ubos ba? O kidney functioning test, no? Diya sa asutong inyo sa San Fernando, Cebu, ha? Doon mo sa Naga. O sa Karkar, aminta kong hospital sa Karkar, no? So, ato mo Karkar, nindot ng hospital ya, kayo kagyan ng inyong lugar, magkakuan ko Kargaw, no? So, may pills, ang pills, nani siya ikuan, nani siya ingon ta epekto sa imong hormone, kining estrogen ug progesterone, o sa may tabo, kung mawali na, katong kadaas imong prolactin level, ang imong production sa estrogen ug progesterone ubos. Kung taas ang prolactin, ang imong estrogen progesterone ubos, ha? O na nga problema sa fertility. Okay? So, ikaw patutunan sa putana. Nganong taas man kaayo ang akong prolactin level, dok? Nakabay mahinungdan mo, ito akong pangalan. Kaya kung muhunong ko spill, muhunong basag ang akong regla. Depende, dagang mga factors, hindi lang kay baginom ni mo pills. Dagang mga factors to be considered ako pag akong balikon, kung under stress ka, ang stress not only physical but also psychological, na natay problema sa imong vital organ sa imong lawas, ang mga other organ sa imong lawas, thyroid gland, kidney functioning, o sa imong reproductive organ, kinahanglan nga, kay follow-up, regular follow-up, therapy sa imong ubigay ni. Kumulong ka sa pag-pills, may mga ang kato mga pills na may mga mahimong mga effect, no? So may mga mahimong effect sa pills. Mag-gain to weight. Mag-mood swing ka. Mag-mood swing ka ng pills, no? Una, mag-aminorya. Ano sa aminorya? Dili na mag-regla. O regular menstruation. Sabay, karugayon ang normal na menstruation. Normal menstruation is mga 5 days, 5 to 7 days, no? Mga na, no? O niya, ang kadaghanon, depende sa pad nga inyong gamiton, dahil sabi ako sukod, no? Nga, mag-headache ka, nga mo enlarge ang imong, tender ang imong breast. Mga mga expected na mga kuan ng mga side effects sa contraceptive pills.
So, buhunong ka nga ni, pagam na sa mong ubigay ni Dia sa atar niya, San Fernando, no? San Fernando. Alright, so nakasabot ka sa yung speaker ni mo, Carmela. Hindi ka mo tagli po ko, no? Bisag dili ko ubigay ni, kutugod po sa mong nibalan, dili ko expert tayo, pero na, ito ko yung nibalan, yung medical doctor man ako. Nga to sa Wamasito, before po na yung mong psychiatrist, dugay, sa kung nag-general practice, so na ito mga pasyente mo ubigay ni sa una, ha? Sa una. Ano, anak karon kay focus naman ko sa being a psychiatrist, no? Okay, so, ato sa libuan, millions, yung naminaw na itong programa kining akong suliran all over the world, kinam kay live streaming, once again, ako si Dr. Rene Obra, kung manikamo tagitog, maghatag, kahayag, kadasig, solusyon, ispikaran mo na ko unsay mga pamaagi nga, mga pagupayan ang inyong mga dilima yung paminaw sa inyong huna-huna, sa inyong lawas. So, mga basa sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide tatat Arhan. Assalamualaikum sa mga Islam brothers and sisters na to all over the world, especially this Mindanao. Maradaw Karadaw sa Surigao, maadjong adlaw ninyo daw sa Subo, sa Bohol, o sa Southern Leyte, no? Maadjong adlaw nindong Tananga. So, thank you very much. Until the next time, mas kalabista. Bye-bye!